Samtang ang Fevers Visayas sa pasabot nga nasa nating pagtayog din sa Sugbo pinisik lang sa pagtayog dito sa Masbate o dili konektado sa fault nini. Si Luan Mirondina sa report. Alas 8:03 ganihang buntag, nasinati ang 6.6 magnitude nga linog sa Katayngan, Masbate. Matod sa FIVOX, tectonic ang origin niini. Ang pagtayog nasinati usab sa pipila ka mga dapit dinhi sa Sugbo. Intensity 4 ang downtown area sa Cebu City, ilabi na sa reclamation area. Apan intensity 2 lang sa uptown Cebu City, Mandawi ug Talisay City. Gipasabot ni Robinson Horrio, seismic observer sa FIVOX Visayas, nga ang nasinating pagtayog dinhi sa Sugbo pinisik lang nga epekto sa linog sa Katayngan, Masbate. Ang intensity magbase po na depende sa imong ground, structural ground, structure sa imong ground. Kung naka sa mga supplier, posibleng taas kag intensity. Taas kag intensity kay taas kag period sa imong variation. Iyang i-amplify ba ang imong ground lihok. Ang mitay-og nga dapit gikatahong nagsubay sa Philippine Fault Zone. Kini na ang labing kusog nga pagtayog nga nasinati sa Masbate sukad niadtong 2003. Kanang Masbate, na diha nagagi ang Philippine Fault Zone. Nagikan sa Luzon, yung Southern Luzon, nagigi Masbate, Island, sa Leyte, dito sa Mindanao. Muna yung pinakalongest nga fault sa Philippines. Wala hinoy tsunami alert nga gipagawas ang FIVOX nunot niini. Alauna 15 ka ganihang hapon, nakatala ang FIVOX og 29 ka mga aftershocks. Ang mga kusog-kusog nga aftershocks natala ganihang alas 8:23 ug alas 9:49 nga miabot sa magnitude 3.8. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.